Ikala kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Martes karon pizza 18 ni buwan sa Hunyo ning tuiga 2024. Sangan sa to station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. Og karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, Metro-Ed model employee sa LGU Iligan karong tuiga. Senadora Marcos gidasig ang pagpromote sa ecotourism sa Iligan. Mga handicrafts, paintings gipakita sa Art Tabo. Sa kauluhan, barko sa Pilipinas ug barko sa China nagkabangga dito sa Spratly Islands. Pilipinas, US, Japan ug Canada hiniusang puwersa sa maritime activity sa West Philippine Sea. 3 milyong Pilipino ang nakasinati og scoliosis. Pipila ka mga mangingisda sa Zambales, mas gipili ang mangisda sa kilid sa kadagatan. Sa gawas sa nasod Mokoro, nagamit og AI technology sa ilahang korte. Balita sa kinabuhing Kristohanon, 54 ka mga Kristohanon nga namatay tungod sa Korean War, gihinumduman sa South Korea. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye una sa balita dinhi sa Iligan, gipasidunggan si Wilfredo Tagab Metro-Ed 2 sa City General Services Office isip model employee sa LGU Iligan karong tuiga. 40 ka tuig na sa serbisyo publiko si Tagab o kasamtangan nga na-assign sa sound system. Diin siya gihimo og regular check-up ingon man na preventive maintenance sa electronics o electrical equipment. Gi-maintainer usab niya ang kalimpyo sa area nga gi-assign kaniya sa City Hall. Midawat og 35,000 pesos nga gante si Tagab. Model employee usab niya atong tuig 2,000 ang iyang amahan nga si Wilfredo nga si Ireneo Tagab. Samtang finalist model employee of the year usab silang Samuel Burlas nga utility worker to sa City Agriculturist Office, Roldan Capasido kon Capadiso driver to sa City Engineers Office, Nurse 4 Bilenjoy Patindol sa Gregorio Tilios Memorial Hospital ug Eva Tudyo ang board secretary 1 sa Sangguniang Panlungsod kon Sangguniang Panlungsod Office. Midawat sila og tag 10,000 pesos matag usa. Tinuig nga gipili ang model employee pag ila sa mga kawani sa LGU nga gasunod sa patriotism, integrity, excellence of spirituality sa ilahang pagpatrabaho, ingon man pagpakita sa BADRAC values nga flexibility, accountability, sustainability o transformative. Gatuo si Senador Aimee Marcos nga dili lisod ang pagpromote og ecotourism sa Iligan tungod na kini sa intermodal access sa airport, dalan og pantalan. Ang ecotourism o natural tourism ang pag-adto sa mga dapit nga gikonsiderar nga palibot sa mga talan-awon. Gidasig niya ang mga magkaugalingon og pagpromote ang LGU Iligan sa ecotourism dinhi pinagi sa tour package o pagsalmot sa tourism first. Apil sa angayan nga ipromote sa Iligan ang mga kalingawan sa matag tourist destination. Dapit nga
katulgan, lokasyon sa gasolinahan o plitihan. Gikinahanglan usab ang koordinasyon sa sikbit nga mga syudad o probinsya aron mainganyo ang mga turista sa ilaang pagsuroy. Gihimo nila kini sa Ilocos o epektibo ang nasong programa. Gibutyag sa senadora nga daghan ang ecotourism bills nga gifile niya karon sa Senado. Adunay bill usab sa paghimo og ecotourism zone sa Timuga. Sa iyang bahin gibutyag ni Mayor Frederick Siao nga adunay investment roadshow sa Manila ang LGU Iligan aron ma-showcase ang kaanindot sa mga talan-awon sa Iligan og haom kini nga dapit sa mga pamatigayon. Gidisplay sa Art Tabo sa Maria Cristina Hotel ning Bagway lamang ang mga handicrafts sama sa mga borloloy, mga ginansilyo nga produkto, bag o uban pa mga gamit nga sama sa indigenous materials o uban pa. Ang Art Tabo plataporma diin ang mga crafters o artinas maka-display sa ilahang mga ginama alayon sa Philippine Creative Industries Development Act. Gipanguluhan kini sa Department of Trade and Industry o gihulma sa Iligan. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalaan karong adlaw nga nahipos sa lawak balitanan ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Gikataho sa China Coast Guard nga nagkabangga ang barko sa Pilipinas ug China sa Ayungin Shoal nga usa ka submerged reef sa may Spratly Island sa West Philippine Sea kagahapon adlaw Lunes, Hunyo 17. Sa gipagawas nga statement sa China Coast Guard, gibaliwala sumala pa sa resupply ship sa Pilipinas ang daghang higayon nga pahimangno gikan sa bahin sa China. Giakusahan usab niini ang barko sa Pilipinas nga mipaduol kini nga unprofessional nga pamaagi nga nagresulta sumala pa sa pagkabangga. Gipasanginlan usab sa China Coast Guard ang barko sa Pilipinas nga illegal sumala pang misulod sa kadagatan haduol sa Ayungin Shoal sa Spratly Islands. Dogang pa sa China Coast Guard nga nagpahigayon sumala pa kini og control measures batok sa barko sa Pilipinas nga pinasubay sa balaod. Sa pagkakaron, wala pa gipagawas nga pamahayag ang bahin sa Pilipinas kalabot sa pinakabag-ong insidente sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea nga sakop sa exclusive economic zone sa nasod nga Pilipinon. Hiniusang puwersa sa Pilipinas, Amerika, Japan ug Canada sa multilateral maritime cooperatives activity sa West Philippine Sea. Gikumpirmar kagahapon adlaw ni Armed Forces of the Philippines sa Public Affairs Office sa Chief Colonel Sir Ces Trinidad nga gipahigayon ang naasong maritime activity ni atong Hunyo 16 sa sulod sa exclusive economic zone sa Pilipinas. Sa usa ka pamahayag, gipalig-on ni Japanese Ambassador to the Philippines, Indo Kasuya, ang commitment sa Japan aron pakusgan ang mga regional ug international cooperation aron makabot nga gawas nun og bukas ang Indo-Pacific region. Una nini niadtong Abril sa kasamtangang tuig, gikataho nga gitun-an sa Pilipinas kauban ang US ug Japan nga magpahigayon og mas daghan pang combined naval training ug exercises nga magkauban. Kon ni pasalig usab ang tulo ka mga nasod alang sa pagpakusog sa ilahang kooperasyon alang sa pagdala og domain awareness, lakip na ang humanitarian assistance og disaster relief. Nakasinati og scoliosis ang gidaghanong 3 ka milyong Pilipino pinasubay sa pagtuon sa Department of Health. Sumala ba kang Philippine Orthopedic Center Specialist Dr. Franklin Dizon III. Ang scoliosis ang usa ka kondisyon kundiin ang spine sa usa ka tawo ang miliko patakilid, mamahimong mupaingon sa tuo o mupaingon sa wala. Wala pa niya bisan pa man ang daghan ng research ang gihimos kagamhanan dili paghapon tin-aw
ang mga nasoy pagtuon kon unsa gayod ang tinuod nga hinungdan sa nasoy sakit bisan pa man nga daghan ang nabantayan niini basta dili lamang kini pasagdan o mulungtad og dugay ayha na magpakonsulta sa mga eksperto. Sumala pa kang Dr. Dizon, kinahanglang masayran sa publiko ang mga sayong sinyalis niini sama sa dili balanse nga abaga miaksyon sa pagkabuktot, abnormal nga posture og uban pa. Gibulgar sa grupo sa mga mangingisda sa Zambales nga mas gipili nila nga mangisda na lamang una sa kilid sa kadagatan kaysa pugson nga mangisda sa West Philippine Sea. Subay sa naunang hulga sa China nga pagpatuman sa no trespassing rule niini. Sumala pa kang Tropical Fish and Gatherer Association na Geoffrey Ilad. Nahadlok sumala pa ang kadaghanan sa mga miyembro niini nga basin dakpon sila sa mga Chino og dalon sa China. Tungod diini gilikayan sumala pa nila ang paglaod sa Scarborough Shoal o kadaghanan kanila ang mas gipili na lamang nga mangisda duol sa mainland Zambales. Kung asa mas minus ang nakuha nga mga isda, luyo niini willing paghihapon sumala pa ang mga mangingisda nga mubalik sa Baho de Masinloc basta adunay mga barko sa Philippine Coast Guard o Philippine Navy nga mukuyog og magsilbi nga escort ngadto kanila. Sumala pa ni Ilad kung dili na makabalik ang mga mangingisda sa Baho de Masinloc, mahimong hingpit na kining mawala sa Pilipinas. Sa usa ka bulag nga pagpakihinabi sa usa ka grupo sa mga mangingisda sa Zambales nga gitawag og New Masinloc Fishermen Association, gibulgar usab niini nga padayon sila nga milaod sukad pa niadtong Sabado kon diin walay usa kanila nga gisikop o gibilanggo sa mga Chinese. Sumala pa kang New Masinloc Fishermen Association President Leonardo Quaresma, napulo ka mga bangkang pangisda ang mipadayon sa mga kadagatan haduol sa Baho de Masinloc og panatag Shoal kun diin tanang mga mangingisda nga sakay nini ang luwas usab nga nakabalik sa Pampang, Zambales. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gisugdan na sa paggamit sa nasod sa Morocco ang AI technology ngadto sa ilahang mga korte. Ang nasong AI program makatabang aron nga makahimo og verdict kung ikumpara kini sa pagsulat mismo sa nasong desisyon nga mukaon og daghang mga oras. Sumala pa sa Moroccan Justice Minister, makatabang nasong AI powered program aron na padalion ang trabaho sa mga abogado ug huwes. Sa kasamtangan giduso na sa ilahang gobyerno nga himong opisyal ang paggamit sa nasong programa alang sa ilahang mga korte. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gihinumduman sa nasod sa South Korea ang 54 ka mga Kristohanon nga namatay tungod sa Korean War. Ang naasoy mga namatay nga Kristohanon ang gipatay sa puwersa sa North Korea niadtong Hulyo hangtod sa Setyembre sa tuig 1950 sulod mismo sa usa ka simbahan. Sa kasamtangan, giimbestigahan sa nasod ang kamatayon ini uban ang 1,700 ka mga Kristohanon nga gipatay samtang adunay panagbangi sa duha ka nasudnong Korea. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang hanging amihan kon hanging habagat padayon makaapektar sa Luzon, Visayas ug ingon man dinhi sa Mindanao. Ang Zamboanga Peninsula makasinati og mapanganuron nga kalangitan, inubanan sa katag-katag nga mga pagulan, kilat og papanalugdog, epekto sa hanging habagat ug ubang dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagpangdagom ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan, inubanan sa patak-patak nga mga pagulan, panalugdog tungod sa epekto sa localized thunderstorm. Hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang mga gikan sa habagatang silangan ngadto sa habagatang direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto na sa kasarangan ang mga pagbalod. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kagani sa alas 5:28 ug mosahop unya sa alas 6:27 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit karato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved.
not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og moingon. Mayong buntag, Iligan.